nga gusto ninyo yung gitarbaho, love ninyo yung trabaho. Kay once love ninyo ang inyong trabaho, is maabot o makabot jud na ninyo yung mga pangandoy. Then kailangan magstay lang jud mo nga buutan jud mo nga kabalo jud mo mudawat kung unsa may sayop ninyo. Kung dili man gud nimo antusan ang imong trabaho, dili jud na nimo siya makabot og maabot. So kailangan jud ka og patient jud na siya. Kay ngano ang pagka-content creator magud, ang uban miingon sila nga sayon ra kay na iyong trabaho. Oy, ay kay mo no, dili jud siya sayon. Daghan kay siya ka ng proseso para lang maabot na mo or para lang makabuhat mi og video ba mo nang kung nangandoy manggali mo i-out na ninyo ang money. So ayun niyo na nga kwarta, gusto ko kwarta dayon kay sulod ko vlogging kay tungod sa kwarta dili. Ang kwarta man gud is dugay nimo siya makuha. Dili siya diha dayon i-upload nimo kwarta pagkaugma. Nga wala gyud siya inaana. Mo na kung gusto jud mo mag-vlog, kailangan jud niyo sa trabahuan o kailangan jud nga ready jud mo nga inyuha jud nang like example ba kana bitong gusto jud ako na siya nga trabaho kay kung dili magud nimo gusto kung alanganin ka ayaw na lang jud tulog na lang jud. Mao na akong giingon nila once gali nga mosulod mo content creator pagbuhat jud mo planuhi sa jud ninyo daan unsa inyong buhaton pagbuhat jud mo interesting. Kay kung mobuhat ang mo content nga karon pa ko ni mata natulog kinsa mo tan-aw na inyo lang silingan nga marites. Wala jud na siya. Ako jud giingon sa ilaha nga kailangan dili jud ka plastic nga tawo. Kung unsa imong personality sa walay kamera, og sa naay kamera, dapat mo na ilang makita sa imo kay diha ka nila suportahan. Kay kung magpinlastic lang ka nga ay kuan pabibi ka sa tanan. Pero makita ka sa ubang mga tawo, dili kay naana. So useless ang tanan. Kanira ba pagka-content creator no, long process biya siya. Before nimo siya makabot, before ka makaingon ka content creator na ka, daghan ba kay kag agian. Kumbaga daghan pa kay mga tunok-tunok nga imong maagian para usa ka makalampas. Tama. Ana din na siya mo na kamo kung mag-content creator na mo ay pag-upload na mo ugma. Kana mo gud siya sa pagsugod pa jud is mga pa jud ka. Di pa jud ka kabalo, pakakabalo sa technique o sa imong buhaton sa kumbaga pagkadugayan na nimo madugay na ka makabalo na din ka unsa nimo pag-vlog, unsa nimo technique, unsa imong buhaton. So inaana na siya mo nang ayo pag-ingon nga pag mag-upload ka karon nag-milyon na ka ugma dili jud mo nang kamo kung mangandoy mo kamo ang kuan bahala sa inyong pangandoy kamoy tabang ayaw mo pagkuan pagtanaw sa uban ug ayaw po niyo ikumpara yung kaugalingon sa uban kay lahi ang ato ang kaugalingon lahi pud ilaha lahi man atong dalan lahi pud ilaha mo nang moana ko nila nga palingkamot lang kung na kay pangandoy kay nanglan kabuton to nimo kay nana ko mo fight jud ko pag nagali koy pangandoy na koy kuan i-fight jud na ako mag-field man siya ana nga ka time pero nakatuon ka nakatuon ka din dili po ko mo surrender never ko mo surrender wala gay pag sulod gyud ako sa vlogging wala gay ko nag-ingon nga wa koy views sa sintara 20 ra nananaw wala ko ning umuundang ko ay pangandoy na nako i-fight ko na ilaban ko na kay kung dili na nimo siya ilaban kanay imong pangandoy nga imong gigusto dili na nimo siya makuha.